Giawhag sa Office of Civil Defense Region 12 ang katawhan sa Soc Sargent Region nga mamahimong alerto sa mga posibilidad sa pagbaha og landslide ilabi na karong umaabot nga rainy season. Gipaniguro sab sa buhatan nga andam sila alang sa pagresponde sa maong mga kalamidad. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Bisan wala pa'y opisyal nga deklarasyon sa pagsugod sa rainy season ng Pag-asa, apan gipaniguro na sa Office of Civil Defense Region 12 nga andam sila sa pagresponde kung dunay mga kalamidad nga posibleng mahitabo sa panahon sa ting-ulan. Sumala sa OCD-12, wala matud pa sila'y undang sa paghatag og abiso sa mga LGU sa reyon kung ugaling dunay mga pagdaot sa panahon. Andam sab ang buhatan sa pag-apod-apod og non-food items kung ugaling magkinahanglan ang mga apektadong LGU nga posibleng maapektuhan sa mga pagbaha o dibakaha landslide. Maroon tayong mga non-food items. Non-food items sa amin na handa nating pamigay sa ating mga kababayan o sa ating mga LGUs kung kinakailangan nila ng assistance from the or intervention from the national government or regional agencies dito sa region natin. Yung mga food items naman, mayroon po nakahanda dyan yung DSWD, no? Na handa ipamigay. Gawas ni ini nag-abiso sab ang OCD-12 ngadto sa katawhan nga mamahimong alerto sa mga gipagulang abiso gikan sa buhatan aron malikay sa posibleng disgrasya ilabi na kung dunay mga pagbaha ug landslide. Lalo na yung sa mga matataas na lugar, mountainous areas na posible rin magkaroon ng rain-induced landslide. Huwag natin hintayin na darating pa yon. Iwasan na natin yon. Punta tayo sa isang lugar na safe tayo para makaiwas tayo sa landslide or ating mga pagbaha. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.